Ang kaning naara na mo diri mo rin magpamaligya. Balik po mig-vlog guys. Namong ko si Siwi kay kaon. Ibalik dyan na. Si Baligya si Siwi. Ibalik dyan ka, Kumusta ba ni bebe. Amo gamito kung unsa ray available namo. Available na mo kay Kani. Plus na pa. Head on look. New hairstyle with the coat. This is Sugarroot. Her name is Sugarroot. So kay wa pa may budget. Ang kaning naara na mo diri mo ray magpamaligya. Kani. Dili kani. Kani Sigud sa mi ani. Ano nilabot? Pin sa cellphone. Pin sa cellphone kana sa mi baligya. Tag-dos na lang ni. Tag-3 na lang ni. Sige, tag-3. Oo. Kung si mong kamot na guys. Sa cellphone ba kana mamantusok. Pero may ni mawa mo na baligya na mo kay bo may daghag tao nga nawad ang ingani. Kon ta ba si Jao? Gahi. Oh, ligon ba yan gahi. Gahi. Alit na ya. Patakoy. Tag-3 na lang ya. Tag-3 na laman. Pin sa cellphone. Oh, speak na cellphone. Sa SIM card ba? Okay. Naman dalon si Siri kay mama ni pasurti na mo. Kaniya kaon na may kaon mo chicken. Gaman ka. May kaon mo Ano ba yung bebe? Ano ba ito? Ako gawin Pati man. sugar. Ta. Gawin man eh. Ni sorry baligya na mo. Si Jay ibaligya. Ha? Tagay ang tusok sa cellphone. Tagay pagkaon. Tusok sa cellphone? Naman. Na. Ikaw palitingan na mo. Sa una. Tusok sa cellphone. Uy, bisa din ako. Kaya sa mo. Ang natutusok sa cellphone. Yawa na maligtsak. Maligtsak tusok. Tusok sa cellphone. Grabe. Sarang mawadaan. Sarang mawadaan. Kaya sa buhok lang. Tusok sa cellphone. Ano yan sa SIM card ba? Buka mo yung tusok dito. Diba? Dito Buwan na to mo ah. Sa dito nga siya ba? Ilibot na to na yung tiniluan na. Turot lagi na. Hey, sugar. Sugarot. Gisa na? Ha? Gisa na? Hello, bebe. Tresra. Nag-vlog. Ah, nag-video mo? Hindi kayo. Nati. Tagpila ba? Tolo. Tres sa buhok. Pagpalit ta kay dali ra na mawa pero kay Mawa, ug daghan extra. ni mo da mawa gyapon. Wa gyapon. Sa ligban. Kinapa. Sabi ko na pa Tara, guys. Pwede na. One on enjoy dyan. One on dyan. O, pwede rin naman doon kung na may nga nadaghan. Para ato. Ato, lakay na yun. Oh, Thank you. Yay. pakapin usa. Pwede sa Bitaw dyan. pwede ko sa akin daghan to ito. Palit na bukas yan. Ipakabit ko sa. May pakapin, guys. Tulog ka buhok. Thank you, te. Salamat eh. Pakapin. Wait, balik dyan eh. Di. Di ako. Nasa kaya lang ito piso. Patay, wait. Kanina sa Keep the JT. Salamat, te. bye-bye. Thank you. Bye-bye. Sana all balik mamalik ya. Ay. 10 pesos. Thank you. Salamat sa vlog ni. Salamat. Salamat, guys. Nagpalit. Salamat. Para sa Regis. Okay, let's go. Salamat. Adto na mi. Yan, balik yung nga pin sa kanang cellphone para sa SIM card. Nahalin na may og 10 pesos. Karang gabi una. Thank you sa nipalit kila Ilyasaro, si Maring, si Rina. So kung kinsa tong gusto mo palit o pin og cellphone, i-message lang may tag 3 pesos sarang buok. Yan eh. Pwede na dyan baligya. Palit baligya to 5 ni malta ni. So marto guys, salamat. So, po.